Para sa kang Mama Perla, niya ko man na nagkamot ko nga makaanhig yun aron makaservisyo sa katapusan kayon. Dili ingon nga pagpakita kung dili tinuod nga mibati nga isip na kong ginikanan si Mama Perla ban sa iyahang isang pamilya, mga kaigsunan, suporta, mibati sa mga kasubok sa kahimtang ni Mama karon nagihusahan para sa iyahang katapusan na makita pa siya ang iyang lawas din unya ihatod niya sa ngadto sa mamingaw nga lubnganan apan kini mao man nagatumanan. Salamat kayo sa mga kaigsunan nga miani dinhi karon agi ang simpatiya sa pagpanaw ni Mama Perla. Mama Perla, mga igsoon, ngayon nga kantohon, akong ipaabot ang akong mga pagpasubo ato sa pamilya ni Mama Perla, sa iyang amili ang kakapika sa Alberto o sa iyang mga anak na tinanguluhan sa ilang kinamugwangan si Aljun Parada nga nining kasubanan sa ilang pamilya karon sa pagbiya sa material ni Mama. Ako magapangnaot nga kining tanan madawat nila uban ang mga pag-ampo ngadto sa Ginoo nga bisan tod sakit sa ato ang mga kasing-kasing ang pagbiya ni Mama Perla. Apan sa gihapon ako na tong pagpasalamat nga ang mga maayong mga buhat nga yung ipasunod ka nato pagkahatag kinato mga maayong giya diha sa atong pagkinabuhi ilabi na gyud ang pagpangalagad ngadto sa Ginoo. Sa gihapon ang matag usa magmalig-on diha sa atong pagkinabuhi nga malagaron sa Dios aron kung maabot ang panahon nga sa dili na tumatagan sa ato na pud nga panahon dako tag kasiguruhan sa kasing-kasing sa atong Ginoo sama sa kasiguruhan ni Mama Perla. Maura to ug daghan kayong salamat. salamat mo. Padayon na sa inyong panaw. Dagay mig madung lawas, patang imong mga anak sa pagpasabdan. Malalayan mo sila kanunay nga makasinabot sila permi. Adto sila kasagdi. At kami si Mana, kami na kanduha na bilin. Tayan, tabangan minimo, tagaan minimo madung lawas para makalalay po mo sa ila ang mga anak. Yung pagpanaw, madawaton kanila dito sa laing kalibutan. Wala. Salamat mi sa imong kaayo sa amo mi na napakadinhi sa kalibutan. Karon na wala na ka unsaon naman na namo. Salamat kayo mi sa imong kaayo mi. Handumon ka namo hangtod-hangtod mi. Ayo pag kuha na lang mi kanang padayon na lang sa imong pagpanaw. Imo na lang mi una tagaan nimo mi upuan. Mayong panginabuhian nga di na mi magkalisod. Maura to mi, salamat mi. I love you, mami. Salamat sa imong pagmahal namo, sa imong pagpanako. Tabangan sa ako, problema sa ako sa mi. Salamat mi. I love you mi. Ikaw ang naglain ako mi. Kahandog mi, bisag na ako gibati mi. Kung ano lamang natod ako mi, gumikan sa imo sa atong pagkuhan na ikaw ang gimahal. Ikaw ang tanan na ko mi. Ikan karon hangtod sa kanang salamat. I love you mi. Kung inaot banta nga malangit siya, iampo na mo kang Allah. Huwag na siya sa kalibutan, pasayloon siya. Ora to akong mensahe kang mami. Pagpanaw. Dawaton ka sa gingharian sa Diyos. Duga na yan tanang kita. Karon,
Masa nagang gusto na kita. Salamat sa imong kaadto sa amo. Hanggang may pami, sige kaadto sa bayay. Si nanay, si tatay, wa naman. Hinday po, di na po. Kami, rin kani adin niya. Padason sa imong paglakaw, te. Adyo, sa kita naman mo papagad. Yang po, may kay yang po ka na. Bye-bye. I love you, te.